RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Di rin ako gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Joe. Ginaingon sa Tagalog pa, grabe na ka kung mamangka ka sa dalawang ilong. Mao kining nitabo ko kinabuhi nga dili ako mahimong may kalimtan. Unsay magminyo ka na. May nakita ko babae nga may kumpakaslan. Unya ako, Jaw. Wa na ta. Ingon ana lang kasayo nimo. Lain po kay kumpakaslan Crisilda. Dili mahimong magpakasal ta. Kay may bana ka. Og tuan espisuhan. Nahadlo ka ba sa akong banang piniriso? Wa man, nanagana lang ko. Kung magkagawa siya espisuhan, kuyaw akong kinabuhi. Kuyawan mga ikong tuwa pa siya suod. Unsa na ka magkagawas na. Sabta ko ha, Crisilda. Kinsa ang babae nga imong pakaslan, Jaw? Oh, sorry. Di may musultihan ka. Kaya basig manghilabot ka sa mong kinabuhi, Chris. Ma? Nari ka sa bahay? Milagro. Ubani ko sa akong pag-inom, Marites. Ay, basta dako kag problema, no? Moinom jud ka, uy. Mag-inusara na sad ko ini. Kay? Magpakasal na ang akong boyfriend. Uy, sus. Baya si mama. Hilak-hilak man, uy. Hapit na mo gawa si papa sa prisuhan, ma. Mas maayo nga magminyo na ng imong laki. Og dalipay ka. Siyempre. Kay perminam kang magpuyos ato. Mamatay ko kung wa ko'y laki, Marites. Sus, ay, soltera na ni mo, uy. Kani adto bitaw dihang naprisos papa. Mausa na imong gisulti nga mamatay ka na kay wa nas papa. Karaog dialog na ng imo mama Crisilda, uy. Sa ato pa di ay bayjaw. Katapusan na mong pagpakigtagay namong imong mga barkada. Kay magminyo naman Dain na siyang katapusang tagay, Ludoy. Muram nung mamatay na. Saktos Ludoy, Jow. Kaya kung maminyo ka na, may asawa naman kang mupugong nimo nga, dili ka na makikiinom na mong imong mga kabergs. Ay, di po may mumpugan ko sa akong gusto eh. Magiginom ka po ko ninyong ako mga kaparts.
Kung mao ka na, sky is the limit na karong gabi na. Let's paint the town red! Tagay! Tagay. Basa. Ay, isa? Sige, Silda, nanawag na. Ay. Hello, Priscilla. Ay. Hello. Magani makasal. May nag-check naman. Ari ako sa bahay, please. Sorry. Nisada ko sa kong kagalingon nga dili na ko nimo. Sabta ko, Chris. Asa ka karon? Kaya naunti ka, Jaw. Magkita ta, Jaw. Sige Unsa? na. Ma, unsa naman sa nimo gilak-gilakan niya, oy? Kisa nimo ikasulti cellphone? Imo na sa ng laki? Kapoy! Mulakaw ko. Ayaw biyai ang bahay. Asa man ka? Hubog ka ra ba? Ano paglakaw? Musakay ko, oy, gaga. Kadugay ka na kung maabot sa kung maglakaw ra ko. Karaan, bahala ka maoy, tiguang nabitaw ka. Hoy, ayaw pagsultig pa na pos marites. Kay matiguang rabapod ka. Maingon ini ka ang imong itsura parihas nako kung matiguang ka na. Ay, sige na, ay, lakaw niya maoy, sabaan ni mo eh. Magsakay lagi ko. Kinahanglang makikita kong Jaw. Chow? Wa ba ko masayop sa kong napati? Chow angan sa laki ni Mama Criselda. Rolly, gawas ning Silda. Makigsulti ka nimo si Warden. Unsay ang tuyo? Bahin siguro sa imong kagawasan. Unsa? Makagawas ako ni Presohan? Ay, wala lang kusog gadagan ng imong jeep. Nagdali ko. Excited ako makita sa kong asawa sa kong uni ka iha. Kung nagdali ka, nagtaksi na nunta ka. Oh. Ay. Di kayo sa Presohan. Karoon ako. Ako ba'y gisapot na ako karon pagyot. Kaya wa ko patrudya ka sa akong asawa. Swerte karon ba'y kay nagpugong pa ko sa akong kagalingon. Di pa ko gusto mo balik kung suot sa Presohan. Hindi may kamot ako. Bida. Pagkaswerte, gidro ni mong adlaw, bay. Ilugar lang ko, preyog! Kaya tingalig dun ay mabaling liog. Lugar! Hindi lugar na ko, bay. Kanao ka. I like plete. Litsi kang tawhana ka! Litsi ka! Ay gubang akong adlaw na. Pah! Animal ka, Jaw. Nganong wa man kamusulti nako nga si Marites di ay ang imong pakaslan. Mao di ay nga sa huwis mo nagpakasal. Griselda, mahangyo na ko ni mo. Ayaw may sabukan ni Marites. Griselda! Oh, Griselda! Griselda! I miss you. uy, Rolly! Pa, pag binuutan na ha. Ay na nang init-init pirmi ang dapat kalmado lang yun kanunay. Mano ganay akong buhaton, anak. Kay di lalim mo magpuyo sa Presohan. Huot kay Silda.
Muramig maglilubtan na dito. Uot kaayo. Mayo kay nakaabot ka pa sa akong pagpakasal pa. Pero sa huwes lang may magpakasal ni Chow. Praktikal lang ko. Bitaw. Mao sinay sakto, Marites. Aron dili mo mahigot sa utang alang anang inyong mga gasto-gastos kasal, ha? Basta ang importante magkasabot wang managtiayon. Ayun, hain ang imong bana, ha? Gusto kong makigsulti niya. Dali pa. Ipaila-ila taga sa akong bana. Di may motipo ninyo bahay si mong bana. Kuyawan ko di mo nga, di ka makapugong. Masagpan ta si mong banang ex-convict, kuyaw. Adto ka magbantay kang Marites. Kay perting isuga ang anak ka. Liwat na siyang amahang ex-convict. Ma? Chow? Hindi si Papa Rolly. Pa? Ma? Ciao. May mo bang kita'y magsulti nga kitar ang duha? Chow, hindi pa ta mga tug. Lahom ng kapi. Papakudo ka Nasa ka ba, uy? Lahom ko si mong pangupaw. O sabay mong problema, ha? Wa man. Kuyawan ako sa kisulti sa mga maritista. Nakailad siya na ako. Kung naghibaw siyang uyabi siyang asawa nga si Crisilda. Ug mamangita gubay. Aron ang kapuyan ni Marites. Dili may magtipon ming tanan sa ilang bahay. Di ko makatog. Ay, kakapos ko lawas ha. Paghakot sa atong mga butang. Naon sa masad ka, uy. Namalhin pa magitag kapuyan. Dito ron tatapuy sa Mumbai. May dito kay watay abangan. Mas nindot ko na maglain ta, Martis. Kay doon tayo privacy ba? O, karon kita luha ron. Mayo ini, lihian din nato. Magturjak din tayo din eh. Ron, mamabdos na ka. Ikaw, cute. Turjak na ta. Huh? Martis. Kalain na ni Turchak ka, uy. Magpananghiray man. Langin, tadi pa lang ka musugot. Masugot, uy. Ka na pa. Kini-okay ka ini. Okay na ko, ano, uy. Noibi. Sa Noybin. Sa Noybin. Noibi ba? Ikaw ba? Noybin. Noibin, uy, hinay na ka ito. Okay, kini. Sige ka na. Slowly but surely lang, ha? Ay, ko pasakiti kay first time biyan ni na ako. Okay, bahala. Marites. Kisa mo ron. Ay, kinsa na? Ako ni Marites, si Mama Crisilda di mo. Ablihi ko. Patay. Ang samnis, mama, eh. Ma, nga naman, nasabay mo tuyo. Pasudla ko. Anhi ko matog sa bag-on ninyo Pinoy Ana. Unsa kuno. Hindi ko na siya matog. Unsa kuno. Unsa man. Di na mahimo. Iptas na, ikadiyot. Ma! Kadiyot, uy. Ma, sorry. Di na ako maablihan. Nanuman. Panaipot. Di masugot si Joe. Sorry, ma. Nabuang siya. Tungod sa man. Gusto siyang ibulgar na ko ang tanan niyang baho. Gusto ba siya? Or animal. Ibta na ba? Unsay bahong giingon ni mama? Unsa? Ay. Sulti ko! Unsay baho nga giingon ni mama Crisilda? Unsa, Joe?
Huwag ko makasabot sa gibati ato higayon na. Nahadlo kong may boss Marites nga uyabing duhas iyang mama Criselda. Mura kong masakit og nervyos. Kung pirmi magsama ko nako ang mama ni Marites. Magkurog ko pirmi. Ini kabatit ko sa tingog ni Criselda. Maratol madayin ko eh. Bago ka makasama ang kaagi ni Jow, diniling tulumanon. What's the style? Masakit og nervyos style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.